Lab, asan to kung sinina ba? Kato ganay pangswerte ako pagka to kinakusgan kung sinina ba? Asa to? O nga no, asa day ka? Ay sus, di ana ragot ika ba? Tukar sa na imong pagkasilosa uy. Unya ani ra ka sa balay nganong sulog mo magkagdarong. Ana unsa? Bimngita ra tagtarong nga sinina eh kasulo mas kusuko ika. Ika ba sobra ana ka pagka silosa uy ay pag ana sa uy kay kibaw ka nga. Parong kita unsa ika uy. Ika maldita jud kay ka ha. Kalapot sa tuwa na bantay ang sinako. Sus. Hoy, Bert! Hi, Bert! Uy, Bing, naalagi mo. Nasuroy lagi sa mong balik lagi. Kinsa lang sa na, love? Mga babae man to kung nadunggan. Bert! Hi, Bert! Uy, Bing. Eh, nasuroy na sa lagi mo lagi. Lugi sila sa kadina may pasuruyan nimo diri. Grabe ang gwapo mo pare, no? At na sa una. Uy, Pasusya sa ni oy sama ka uy. Kamu na sad. Sa tuyo sa kumbana. Suroy ra mi te. Suroy, tarungan na ninyo ha. Ikat ang agi ninyo. Sus na, tinong na asawa mo. Ay, sus, Bert, suko ang asawa. ay sus, minana lagi na siya. Uy, kay, kanang, silusa ba, silusa. Si Lusa. Kay, kamo gud mga gwapa, nga sexy. Nga suod mo tong suko mo suko mo tong. Ay, ni Soto kay, gandam to pagkaon. Ay, andam to pagkaon ninyo. Ganahan ka na, Bert. Oh, sige, sige, lingkod ta, lingkod ta. Mag, eh, magchika-chika ta ba? Magchika-chika ta sa... Kay, uy, kay, ta. Wa ka maka reunion niya. Lagi. Susoy. Sa ka na minyo, Bert. Ay, No. Pero, sige Ang lagi. gwapo mo kanon, di ko ko inintay. Sige, sige, sige lagi. Di pa awahi ang tanan. Mag-reunion niya ta niya. Tinuod na Kaya nga. mag-reunion ta, mag-swimming ka niya. Baka nang mag ano ka makikita mo. Ah. Pagunita to. Yeah. Mura mag Pero sige lang kay. Ako tinuod minyo ko. Pero wa ko'y uyab. Hindi na na Bert insert. Yari ka maan malay Dito kadungog iki. Natos bukas. Napatod ako sa kusina na. Gandam to pagkaon. Magkuyog ya tapos kung Bert yung reunion ba. Wag mo Na sa swimming asawa mo. Ay, ay di ko nadadong, di ko nadadong kay. Sige, aso bati kay magdatag asawa oy kay. Inon ta sa atong ubang classmate ba nga. Andira sa kong asawa niya, magsige sa sunod-sunod. Pero inon ba nga, sa ko ba? Kuyog. Tama. Puta, Bert. Ay! Sus ka na, mao yun ay kontra sa kong ampay. Ano ay, kumbana po, ganahan, abi kay ina siyang gwapo siya. Pingingon pa nga nung minyo kag sayo nga, imo ta kong gipaabot. Pingingon dayon nga, sus kini kong gwapo, gwapo. Sus wala siya kay baw nga ako nagtan-aw niya naglungot-lungot at ko pag maayo. Bantay lang siya kini yung mga babay nga bigatla. So makabant makatilaw jud mo kung unsa ko kamaldita gyud. Wala ra nakatunga inyo nakita ganina. Makita jud mo sa tinuod nga pagkamaldita nako. Ang macho-macho mo talaga. Ay, kapal. Mag-high blood mo ha. Bantay lang jud mo na makita jud ninyo. Ini, di lang kay alam ano yung malimpyo ani hasta pa na inyo ang naw. Ana mga naw yung mga bayhana mga bigatla kay mo. Bert, sorry na! Ano mga bayhana mo ba? Mga biglaon si kay mo ha? Gusto mo? Bert, sorry dire. Maaksan dili ka bagwag sinangon mo. Nani uy. Naunsa po ning asawa nga. Di man katinir ipakabaan kinim noon. Ipapuno pa yun. Nagsalig man siya na kusgan ko kayo ko noon. Pastila sa una sa kusgan ay ako eh. Daog yun akong 100 kilos. Uy, bay! Bay, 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 patay bay. Gusto ka bay. Di, gugol ko sa asawa bay. Di suga bay. Gugol ka. Ngita ko kataguan bay. Nga naman. Gigugol ko sa asawa. Gidada ko palo-palo. Tago bay, tago bay! Eh, tago ko bay. Ari lang, ari! Oh, Sug, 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 na. Murag gadok. Patay mo sa akin! Uy, uy! Uy, Dinoy! Kita ka sa kumbana sa Albert! Albert! Oh, bantay Albert! Naglagot ka itong banaha, makita lang dito nako ay sus! Bantay lang dito nako! No! Patay naman nimo! Bay! Uy, pa ka bay! Nalipon ko bay. Nalipon ko. Bay,